ka mo. Nguya na ngayon, di mani-mani. Gusto maging unang tao. Di Mariana, di ka mo may pangina mo tuba. Ay ko limahan yung ari mo na ko maghasol-hasol kay kamo may malit og tuba. Tanong ni mo tuto. Di man mani-mani. Taruang tudlo na. Kapoy ni mo eh. Putol na tudlo na ko. Kinungan na nasista. Tuto ko baga. Orten hablaran no. Sako. Hapit na gid. Gamay lang jud ko. Kamao ra lagi ko ani. Ngano nakamao man na sila nya ako di kamao. Kamao jud ko ani. Karong adlaw praktisan ko nigmayo maghapon. Patay yun, sayop. Balik. Di mo dah. Taya, hapnan ko ani, di pa ni ma kamao. Hapit na yun. Noy. Oh, Kadam belum kabalay ni Goryo maninay ko ba? lindag ko ba, Igoryo? Hawa na ko yun, pagko sa galo no. Bayan ang daanan nga to, kabot mo ito sunahan, liko ka sa wala. Nay balay diha. Asa kay na? Kani? Oh, balay nito na, panawag dito. Mo na Ano yun. ilang Goryo? Oh, ano na? Sige, nakadiri man ka no. Taga diri ko, dugay na kay ko diri. Ako to, hawa na. Una pa ko ni Igoryo diri. Oh, sige, ako ton. Pasok to ba? Oh, sa muka ni tawhana. Namuna gina to practice diri na makamaota na apoy mangutana pod. Kitagang tao dito sa unahan ngano di man ato mangutana. Ayun, oy. Anna na anasad. May muntag yan oy. Wa pag ita kasugod. Kusabod. Asa ka nang balay lang ni Goryo oy. Ngano mo ita mga Igoryo? Saan to kung amahaw na nga, dili man mabuhoy, guway toba. Palit lagi kong toba. Mao ni usa container nga to ba yung paliton? O sa kagatinir kay konsumom na sa kong amano sa kasimana. Agi. Asam na dapit ang balay ni Goryo. Kanang daan na diha, subayan na diha. Abot mo dito sa unahan. Liko kas too. Liko na to. Oh, Mm. ya, liko. Oh, liko kas too. Panawag na dito. Problema lagi ko kaya sa kong amahan kay di mabuhay ko ito ba. Ay, sus, tuba ra di ay na daghan tuba dito oy. Maris ako. Goryo, oh. Ako to, liko. Oh, liko. Ano na? Liko sa wala, liko sa tuo. Pwede sana Puso. liko. Oh, Mali. nay iro dagan. Ay kumpiyansa kay ang anti-rabies ron perting mahala. Oh, maor na. Wala na ba kong kadag paracetamol? Magliko-liko ko ano. Oh, Tuyo pagmutan na pala lang. akong utok. Oh, yeah. Sus, tuba ra di ay pangitaon. Kadaghang tuba sa merkado. Ako pa'y samok-samok kon diri nga 30 na kong practice aning kanta pati pagkalisura. Ako pag disturbuhon diri. Mubalhin ko. Di ko dinhi kay anhi ko aning dapling sa dan. Daghang ngutana. Adto kong tago ko. Kani dinhi. Sa likod ko ni payag di na kong dumduman dinhi. Ya, sa dan sa ko balay. Di na to kadumdum na ko itong mga tawhanan ng itang tuba. Basta mga tawhanan. Ipaw sila nga. Lisod kayo ni akong praktisan. Samuk-samukon pa dyan ko. Mao gorin balay lang Goryo kay mao may gitudlo atong tao nga street nga liko sa wala. Mao gorin balaya ko ayon. Ayo. Malitaw ning balaya. Murag pag mingaw gyud. Ayo, Noy Goryo. Ba man. Palikon ko to. Mungutan ako usap. Iwa ay tao. Sa kinabuhian. Lolo, kaya di man mabuhay ang tuba. Away tuba. Murag mao na siguro yung balayan ni Goryo ay. Ako rin si ni Goryo. Tilisura rin kong apuan. Di mabuhay ang away tuba. Isura kinabuhi ah. Ayo! Ayo na Goryo! Ayo! Noy! Patay! May tao ni napita. Una ka ni napita. May tao ni Goryo! Patay mo. O baga ni Ingo. Tao nga nagsista nga ito nga. Maon balay ni Goryo nga. Mura mag... magsiguro ni tao diri. Pagkalagot ba yan style na oy. Ako itong balikon. Lagot kita tao ka na. Magkikabuangan siguro ko ito mabo. Magtinalisura na ito kaintang karon. Wa man diri to. Tao nga amaw diri nga ako pangutan-on nga. Tuduan ko sa balay dito. Di man bao ang balay ni Goryo, way tao. Straight liko sa wala. Wa man gyapon. Lah. Nami naggitar. Ako aton murag bao ron.
12 seconds later. Oh! Ah, Noy, ngayon balay lagi ka ni wala makadapis daan lagi kuan kay ngita ako ni balik kay di man to baong balay mo gitudlo ni Goryo. sa muka, itago ng Sa gusto naman kay nga. Oh, lagi ko, wala ko tubao. May sudo. Wa sa di ka mangutana di sa pagkadunggaw nimo. Agay tao, sikaw kayo na, way tao. Tao. Sa naman ka manudlo tao ni man maong daan ng gatag. Siya ro kay nasugatan tao diha sa mga tao. Wala gani kay bawo ka burnout ron, mga tao ron natog. Daghan lakaw-lakaw diha ako gituyoon nga nagtuon ko diri. Na sabay tinuod ni. Tuloy ko sabi. Di balik ka dito. Balik na ako Basta balik. di ara ka sa eskina, mangutana. Di ko. Subalawan ka. Kana na akong balay diha, Oh, nagit. na di git na, kanang green. Sa di na mao ito pas unahan. Natapungkag sa di mo manugtudlo tao ni. Nako pagka sa unahan. Sa unahan na to napay laing balay. Di nga bawas sa di mo nagtudlo kay. Namusa. Ato dito ka. Mapanay ko. Kay. Uban ni ko nga hasul-hasulon mo ko nimo nga practice mo ko diri. Nadi. Tinuhawan ako sa uno ni. Di ka mulakar batuon di karon. Mato dito. Mamato mo na karon. Ah. Ta, lakaw ka lagi. Ka lagi. Samo kayo. Samo kayo practice ta diri. Samok-samok ko ta batuon di mo. Nirad. Ini dapita pag diri wa pag lingkuranan. Mao lagi ni basta na samok-samok lagi wa na ko kalingkuran. Musamot kalisod ang paggunit ani sista kung way bangko. Pagutahon lang ko ni lingkod nay gamay pispan. Bahala mo mga isda mo diha paminaw ra mas kung kanta ari ko din tago ko kay samo kay tungutan ng mananap. Minamahal kita, nali mo alam, ang pangarap kong ikaw ay akin. Oh! Damsos, di ko kamaw. Ah, manunaw din na. Wa naman naon din eh. Oh! Kanta. Ano ka na nanuyuan? Mali siguro, yapang inuhana. Nuno siya nga to sa building nga. Nakakuno dito sa bala ni Nagoryo ya. Wa, kaya mo nga to. Buwang luya na kayo ko. Ato na ko ng buwang ay. Hapit na gyud, hapit na. Gamay lang ko. Pinita sa ning adlaw eh. Mubalik ko dito sa akong lingkuran kanina eh. Kay pati mang inita diri. Ay! Nakarating ka diyan, ay! Nang ano mo sa imong itulong ha? Ano ang balan ng gonyo? Yawa na mga to! Problema na kayo sa kong amahan karon ha? Ay, oh, Ilan taon na ba ito? Wala ito ba? Wa pa ko kabot sa kuros. Naana sa tugaw. Luwi kayo ko amahan na ito. Ano yan? Magtudlo ka ng waklaro. Ama din na yun. Klaro. Din maka. Ang ayaw ko ito. Ano? Diyan na ka. Niko. Ah, laban eh. Ang adto na ko sa banay. Tuktok ako. Wala tao. Wa ka mangutana dai. Nangunta ayaw. Wala tao dabos. Taong go. Ah, ang gungamahan ka to. Mamatay to ko ito ba? Ang nilalayo. Balay ka dito, balay ka. Tanawa taas lubi na wa pa to kanaog. Sunod eh. Matulog na yan eh. Ganun tayo na eh. Ang ngay tayo matuto. Mga palahubo ug tuba nanong ako may sumok ko ninyo na may daghang tao dito. Balay ka dito kay wat sa igwa pa to ninaog na pa to sa taas sa sangutan. Bakko di ka kanin namin mo na. Dalan ka ninong. Oh, dia. Siyam na nun doy. Balik ka dong. Batuon lang. Tukso manoon. At ka pauli lay ka ba? Batuon din ako. Di mo ba? Sa Kuya ning tawhan ang amawa tong tudlo ko mo gi. Na balay ng tudlo taro kay. Uya, hani, sige, panod na asa na bida. Sus, taga na kayo kong ganito nga lugar. Huwag yapon na goryo. Ni sumura pa itaw ng goryo ay. Paita. Ay, asam ka bay. Mamatay na ako nimo. Asa ang balay ni Goryo gid ka? Tinuod nga balay ni Goryo gid. Ipay to ba oh? Manin na nga ito pa eh. Manin na nga naman. Manin nga ito itaw ni Reo. Kung nag-ipo po kung sa istorya tatawan na kay. Masiki ko ganito, balik-balik sa kusuko pa. Yang way klaro mo istorya. Mao sa nimo. O magiging klaro. Taro ka sa nimo tingog gan. Ako naman ba? Ano na, way alam na istorya. Natudlo siya ako, duk-duk ko ganito balay, wala tao. Hiwi nang baba nimo noon. Ino pagtuba Mga manaroy. Lagot ka to tawhan na ba? Ya, dito sa dikato day katok amo dito nagitar-gitar. Amo kayo, sige tutong ano, hindi mo. Ata na tutong balikon kay. Suko na ko atoy. May bayo ito ito ba ikot? Ano? Nalagot tayo ko ito. A few moments later. yes. Mao na gyud. Mao na ito. Mao na ko. Kamay. Sayon ra man ni. Oy.
Ang garang mo, Noy. Oh. Ano tayo? Wala Wala ka naman tawa, sa no? ano, uhawa. Apo sa urasa, wala di kay klaro sudlog. Daan, Noy. Mga hayo, no? Ano ato? Wala na. Suko-suko ka mo. Nguya na ngayon, di mani-mani. Ito maging unang Di tao. ma. Di Maria na di ka mo may. Pangina mo tuba. Ay ko lingahan yung ari mo na ko maghasol-hasol kay kamo may mumalit og tuba. Tanong ni mo tuto. Di man mani-mani. Pero ang tudlo na. Apoy ni mo, eh. Putol na tudlo na ko. Kinungan na nasista. Toko baga. Orten habdara, no? Sako. Kayong. Paano ka na? Roll out. Ano ato? Wala na. Suko-suko ka mo. Nguya na ngayon, di mani-mani. Ito maging unang Di tao. ma. Di Maria na di ka mo may. Pangina mo tuba. Ay ko lingahan yung ari mo na ko maghasol-hasol kay kamo may mumalit og tuba. Tanong ni mo tuto. Di man mani-mani. Pero ang tudlo na. Apoy ni mo, eh. Putol na tudlo na ko. Kinungan na nasista. Toko baga. Orten habdara, no? Sako. Kayong.